Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Okay. Soda. Di ka pala maligo? Maliko. Lily, karong gabi una, bayran ko na ang tananin mong sa pinaagi sa paghatag og anak ni Arnel. Ginoo, dili gyud ako madawat ang ibuhat ni Papa kay Lily. Iyon ang gitunan sa pagpaghantok, sa pagpagilad. Ngano siya pamanahimo na mong amahan, kaluoy ni Lily. Nagibugawan siya sa kaugalingon na mong amahan. Pero ngano nga man sa mabaliban si Lily? Dalia, unsa may gusto nimo inigdako nimo? Ako? Gusto ko may mga maestra. Ako, gusto ko mag-artista. Gusto ko musikat. Basta ako, kinaan kong mutudlo kong ABCD sa mga bata. Unya, di ka maldita nga maestra. Maldita lang kamay. Ako, inigsikat na ako. Magtukod ko dako, king bay, daghang bay. Unya, magtagsa ta ni mama og ni papa. Datuan ni tinimuan na no? Unya, magpalit ko daghan si Nina. Aron di na ta magsulob og gisiyon nga si Nina. Kadaghan sa mga pangandoy ni Lily. Sa gamay pa may mga bata. Pero karon, naguba ang tanan. Pila na lang kagutlo. O gitugyan na ako lawas sa iyang pamanunon. Unsa man ang kinabuhi nga ako nasudlan. Lily, ikaw gid ang nakaingon ining tanan. Katugnaw, nabasa pagid ako si Nina. Magtapis na lang ko ning tuwalya. Katapusan ko na lang ning sulbad si mong problema, Lily. Katapusan na lang gid ni. Way tao sa sud sa kwarto. Hain man ka si Arnel. Ganong naghubog naman sa ka, Ibon. Walang. Ganahan lang kong mainom karon. O ganahan lang kong makiksulti ni mo, Arnel. Ibon, dili ka ingon ini sa una. Di kay ganahan mo inom. Unya karon nagsige na hinuon kag kahubog. Mausap maginahan tao, Arnel. Tingali. Boring lang ang akong life karon. Mao nga gusto ko og action. Unsa pag imong problema? Kung gusto kang mahibawgit sa akong problema, ari ako sa akong nahimutangan karon. Ibon, di na ako mahimong biyaan ang akong asawa karon. Hinaot nga makasabot ka. Nakasabot pang ko ni mo, Arnel. Pero, ako ang wakasabot sa akong kaugalingon. Ibon, kung unsa man imong problema, ando na gid na kasulbaran, okay? Dugay na ko nangihita kasulbaran sa akong problema, Arnel. Pero bisag iunsa na ako. Huwag hindi mawagtang na ako. Kung unsa man nakahasol nimo. Sorry kay ha, nga di ko makatabang ana, Ivan. Minyo na ko. May obligasyon ako. Ang akong asawa, o di na ko pareha sa una, nga magkaanha din ko nimo. Kung
kung magkinahanglan ka nako. Nakasabot ko. Okay ra ko eh. Ayaw na lang kong tagdagod. Sorry nga nakadisturbo ko sa inyong panahon sa imong asawa ha. Bye. Sorry, Yvonne. Nahibaw kay ko kung sa imong problema. Pero di mahimong tubayan ka. Ani na lang kung magpaabot sa higlaan. Pahala na lang ni. Mauman gani kong kapalaran. Tigtubo sa sipyat sa kong kaluha. Pahala na lang gid ni. Bisod na si Arnel. Ipiyong ko na lang gid ako mga mata. Bahala na kung siyang buhaton na ako. Mutong na lang yun ko. Sa magkayang gibuhat sa kong kilid. Bahala na siya. Di ko mabukas akong mata. Mapatugtog ko. Nahibaw kung nagmata ka pa. Ay katuog nga basa ang iyong buhok. Eh pagbuot, kung ganahan ko matug nga basa akong buhok. Ganun matuog ka man ko no. Aron makalikay ka sa imong saad. Sige. Buhatan na ang imong gustong buhaton na ako. Nagtuog yun ka nga excited na kay ko sa mahitabo na taon sa. Ingon na magid mo mga lalaki, di ba? Mahilig mo anang... Di tanang lalaki mahilig sa babae. Depende na sa babae. Basta pa may langayan ni mo diha. Nahibaw ko di na ako makaatras sa deal. Nahibaw ko nga kinahalabayran ako ang sa kong kaluhan ni mo. Sige na! Ano na paatbang makadris ka ma? Ganahan una kong tanaw ni mo. Ngano kinahalan pa mangyutan-aon ko ni mo? Gusto na magkakamakang kunog anak, di ba? Aro malipay mong inahan? Atong inahan. Nalimot ka nga nakasal na tang duha. Og legal ta. Legal atong kasal. Og legal ka na kong asawa. Kana mo ibutang gyud na sa imong una. Og ugangan na nimo ang akong inahan. Nahibaw ko, pero nahibaw sab ka. Nga drama lang yung tanang nahitabo sa itong kasal. Umisaad kang ipaanular ni mo ang atong kasal kung mahatagan ko na kalipay ng imo inahan. Nga mao ang apo. Nano niya? Sa pa ba'y gidugayan ni mo diha, ha? Buhatan na gusto ni mo buhatan ako. Guwapa mo di kay ka no? Kung maligo ka na. May mubudi ko ni mo sigag tutok diha. Nga no, mauwaw ka? Aon sa man? Doon na kay gitaguang uwat sa imong lawas no? Mao nang nagtabon kag mayo ng habol. Bisag pobre mi, pero gatiman mi sa among inahan nga dili magarasan. Sa ato pa, hamis ang imong panit. Sa ilawom sa imong sapot. Nga na magyug ka? Kada ka ba ni mong istorya? Andam na kumutuman sa tong deal. Para mahumanan ni, o makabawas na ka sa kong kaluha. Okay. Kung maayo mong gusto, Imo ni gusto og dili ako. umuta ko nimo. May mabag... May mabag di ka maglangan-langan? Ayaw pagdali. Kapurado ba nimo? Natural nga mag-apura ko. Aron mahuman na ta. Wa pa ta mahuman sa tong sabot. Kaya nga no? Asa pa mag-ginaas mong utok? Kinahang na magkasabot ha. Nga kundi ka mo mabdos humanin gabiyo na. Kinahang lang Kinahalang pahimuslan pa ko ni mong usab, mao pa? anak ang imong gisaad. Busa. Samtang hindi ka pa makapanganak. Magpadayon ang imong obligasyon ako. Isip imong bana. Kung sabi gusto nimo sa usa ka lalaki, Dalia. Dalia? Kisangpit ko ni mong Dalia? Tubag ako. Unsay gusto mo sa usa ka lalaki? Ang gusto ko sa usa ka lalaki, kanang kabao mo respeto na mong mababae. Kanang
Kanang murag si Superman. Tawa man ka. Superman. Abi nimo, nindot man day kag mata. Unsa man, nipaabot kang magpasalamat ko nimo sa imong pagdayon nako. Ang ayan man tingali nga magpasalamat ka. Midikit naman ni siya nako. Atong idunghay ning imong buka. Aron mas ganahan kong magtan-aw nimo nga dunghay ang buhok, okay? Nga nagpahiyong ka diha. Tawa man Nakatawa ka. lang ko nimo. Saan nga nagkurog ka? Unsa man, nahadlok ka na ako? O kumahadlok ni mo, oy. Aw, nahadlok ka sa akong buhaton di nimo. Unsa? Abi nimo nindot kag ilong. Pwedeng muhikap ko sa imong ilong. Ang porma sa imong naong, buutan kayo. Di gid mailan nga doon na kay kitakuan. Wa ko'y tinakuan. Nag-uulan ko na ko na una nga ang unang lalaki nga makapukan ako, dili na ko uyab. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!